Nagklase na pagbalik ang Tipolo National High School nga usa sa lipiktuhan sa dakong sunog. Muusa ka semana na nakalabay na konekta raw sab ang linya sa kuryente apan ang problema gihapon nagakuwang sa mga classrooms. Ang detalye ni Nico Sirino. Nabalik na sugod kagahapon ang linya sa kuryente sa Tipolo National High School. Maong napahimusla na kini sa mga estudyante o mga magtutudlo sa pag-resume sa klase karong adlaw. Apan pabilin ang kakuwangan sa classrooms sa eskwelahan. Ang mga laboratory temporaryo unang gipaklasihan. Gipayaka ra ang mga estudyante kay kun butangan og lingkuranan, dili sila mupaigo. Ang electricity laboratory gipun sisukan sab sa usa ka klasihan. Tataw ang kahuot apan wa kini panumbalinga sa teacher ug mga estudyante makapadayon lang sa ilang leksyon. Wala pa gigamit ang ilang building nga partially damaged sa kayo kay nagpaabot pa sila nga ma-inspeksyon kini. Thursday ko namwari ang among engineer sa division with the contractor para mo-assess ug moayo sa building. In the meantime, di sa gina ipagamit Yes sir, di pa ginamo pwede magamit so far. Duha ka shifting ang gipatuman buntag ug hapon. Samtang padayon sab ang pag-abot-abot sa hinabang alang sa mga biktima. Lain-laing sektor o grupo ang mitunol og hinabang alang sa mga nasunugan. Misusi sab sa dapit ang usa ka konsihal sa barangay alang sa assistance nga posible nga mahatag. Bisaad hinuon ang Mandaue City Hall nga moabag sa eskwelahan. Nihapit ko diri sa eskwelahan aron pagpangutana sa unsay mga temporary nga kinahanglan nila ba sa kay marag wala pa man sila classroom. Nya maragnaan sa mga NGO sad siguro nga willing mo tabang tuam ginang tagaan og suporta ang ato ang classrooms murag I believe beauty sa ilahan nato beauty care kato ilahang mga nya manabalda man gud. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitang Bisdak.